The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 4:8-9 and 16-18. We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed. Therefore we do not lose heart, even though our inward or outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. For our light affliction, which is but for a moment, is working for us a far more exceeding and eternal weight of glory, while we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Hebrews 13:5-6. Let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have. For he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? Matthew 11:28. Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Hebrews 6:15. After he had patiently endured, he obtained the promise. Galatians 6:9. Let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong paggamit sa recovery technique or rebound technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, humani mo wata ka na ikaw, mahibalik sa imong pagkikabitay sa Dios o ikaw dumalahon sa balaang Espiritu Santo. Now, for you unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins. It is faith alone in Christ alone. Mao kana ang atong baruganan sa agi ug sunod niya ng prinsipyo sa the doctrine of eternal security. Once saved, always saved. Ang Acts 16:31 nagkanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon magandam tas tong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Magampo, tabalaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya nga buhi pa kami, nining among lawas, hangtod ning higayuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya, ug sa imong grasya. Imo pa kami gipabuhi hangtod ning higayuna. Gumikan kay ang imong plano sa among tagsa-tagsa kag kinabuhi nagalihok pa man. Ug kami nag-aagad lamang sa imong kabubuton in your perfect timing ug buot kami nga mapasibo kanunay
diha sa imong hingpit nga higayon nga wala gayo pagkasipyat busa ini higayon na. Hatagi kami ni anang necessary concentration sa among pagtutok, pagpunting sa imong igatudlo kanamo. Dini nga adlaw bahin sa among uluhan nga gitun-an pagkakaron. Uban ni kami pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Aron kami malamdagan o nga mapatinawan pa sa dugang nimong mga kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, mga silingan, mga igsuon diha ni Ginoong Hesukristo, our fellow believers. Welcome everybody. Giabi-abi kamo, labi na katong mga bag-o pa. Yan ang atong ministry o kaninyong mga subscribers. Padayon kamo sa inyong paggamit karon sa inyong na hibawan gikan sa pulong sa Dios bahin sa kaluwasan. So mo ni atong iduputan karon kay ang atong uluhan may nungdanon pag-ayo nga dili gyud mahimong dugangan ato ang mayong balita sa kaluwasan kay kana hingpit naman gikan gud na sa Dios. So mo nang atong title sa atong pagtulunan mao nga adding to the gospel is a great danger. Ang imong pagdugang sa mayong balita sa kaluwasan kini usa ka dako nga kapildihan o kapiligruhan. I think that's the right word. Danger. You are in danger. Nakas kapiligruhan. Okay? Magpadayon ta karon sa atong paghisgot bahin ini, diin kita mohunong kagahapon, mahitungod sa pagkamatarong. Okay? Ang pagkamatarong God, kinahanglan nga atong maangkon kini kay ang Dios dili man makahigugma sa usa ka binuhat nga walay pagkamatarong nga iyaha. Mao na nga kitang mga magtutuo sa higayon sa atong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Gisuluban kita, giisipan kita sa pagkamatarong nga hingpit sa Dios. So, ingnon tamo ra og nagsulob na kita karon sa iyang pagkamatarong. Kay sa diha nga ang Dios nga mahan mo tan-aw kanato, dili na kita mga hinukman kundili na matarong na. Okay? Mao itutukan sa Dios. Kung naa ganitay pagkamatarong niya din ang iyang gugma, mo direkta nga ni kanato. Apan sa diha nga wala kitay pagkamatarong sa Dios din, dili ang iyang gugma mo direkta nga ni kanato, kundi ang iyang hustisya. O kini mga basic, mga sugdanan, kini mga pagtulunan nga ato lang i-presume nga na tisok na gyud kana diha sa imong galamhan. O na silsil na gyud kana. Okay, padayon kita nini atong paghisgot bahin niini. Ang pagkamatarong pinaagi lamang sa pagtuo. Only through faith. Now, samtang ang pag-iisip o sa in English, ang pag-iisip is imputation. Samtang ang pag-iisip nagahatag og dungog ngadto sa atong basahon nga pangkwenta sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong, justification, nagapadayag kanato nga matarong sa mata sa balaod. Now, okay. Kini yung pagkamatarong, sa di pa kita mo padayon sa paghisgot bahin ini in the spiritual realm. Ang pagkamatarong God, which is justification sa in English, dili kini usa kalihok sa kasinatian, kundi usa kini kabalaodnon nga lihok nga mahitabo at tubangan sa hukmanan sa hustisya sa Dios. Now,
Ang pagkamatarong usa ka legal nga kahimtangan, inay usa ka kahimtangang hingpit sa kasinatian. Okay? So, sa pagpadayon nini, ang pagkamatarong, usa kini ka lain nga pagpakita sa grasya sa Dios. Ngadto sa, dili kay ngadto, kundi pinasikad sa pag-isip sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios ngadto sa magtutuo, ang hustisya sa Dios nagapadayag unsa ka dili takos ang makasasala nga mamatarong o madawat niya. Now, ang Griego nga pulong dikaio, usa kini ka kumon nga Hellenistic nga balaod nung pinulungan nga nagkahulugan og pagmatarong, paghimatuod o pagpadayag nga matarong. Ang Dios gawas nun sa pagpadayag sa magtutuo nga matarong tungod kay ang maong magtutuo na nag-iya naman sa pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong nagkahulugan og pagpanag-iyas hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Wala kini magpasabot og ingon nga wala gayud ako makasala. Now, dias Galacia kapitulo 2 bersikulo 16, kini na kanayon, apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo ug diha kundili nga pinaagis pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagis pagtuman sa balaod. Wala. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila. Mahimo silang matarong dikayo. Pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Anak ka sa Roma 3:24. Now, di man giunsa kita pagmatarong diha sa mata sa Dios. Di man pinaagi ba sa pagbuutan o pagkamoral? Dili. O dili gayon. Ang pagmatarong mudangat lamang pinaagi sa pagsalig sa grasya sa Dios. Ang grasya, dayag kinis kinatibuk ang plano sa Dios. Ang grasya mo ipaagi sa Dios sa iyang pagsangkap sa pagmatarong nga dili ta mapaningkamutan o dili kita angayan. Ang hingpit nga pagmatarong, dili kini ilhanan sa pagkatakos hatagan gumikan sa tawhanong kalampusan baron, kundi usa kini kagasa nga grasya nga gawas nung hinatag ngadtos dili angayan nga makasasala sa higayon sa iyang pagkaluwas. Niya sa Roma 3:22, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang mga tao. Now, ang pamulong pagkamatarong sa Dios nagkahulugan kini og hingpit nga pagkamatarong. Unsa man mo pagdawat sa pagkamatarong sa Dios? Pinagi sa pagtuo og dili pinagi sa pagtuman sa balaod. Bisan ang pagkamatarong sa Dios pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sa higayon sa pagkaluwas, iisip ang pagkamatarong ni Kristo ngadto sa magtutuo. Kining maong pagkamatarong mahimong maangkon ni bisan kinsa sanglit namatay man si Kristo alang sa tanan. Excuse me.
Si Kristo gihukman dito sa cross tungod sa sala. Iyang gipasa ang mga sala sa matag tao nga nagakinabuhi niadtong magkinabuhi pa. Mao kana ang walay kinutuban nga pagbayad sa sala. Mamoral ka man o dili moral, mawa ka magpagtuo sa Dios o mareliyoso ka man, sa pagtanaw sa Dios, nakasala ang tanan. Roma 3:23. Busa, ang tanan mahimong maluwas. 1 Timoteo 4:10. Kinsa ang makadawat sa pagkamatarong sa Dios? Ang tanan nga mutuo. Nakadungog ka? Ang tanan nga mutuo makadawat sa pagkamatarong sa Dios. Roma 3:26 unsang gisulti. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Klaro man kaayo kana, di ba? Miipikto ang pagkamatarong sukad pas pagkalaglag ni Adan. Ang ihimplo sa daan nga pakigsaad mo si Abraham. Numdum ka? Siya si Abraham gipagmatarong pinaagi lamang sa pagtuo. Aron sa pagpatinaw ni ining bahina, si Pablo may gamit dinhi og paagi sa mga maglalantugi nga ingnon ta una nga gipakaingong namatarong si Abraham tungod sa iyang kaugalingong mga mayong buhat bisan tudog wala. Roma 4:1-2 nagkanayon. Busa unsa may atong ikasulti, may tungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kung gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, mga mayong binuhatan, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Kung gimatarong pa si Abraham tungod sa mga mayong binuhatan niya, makapasigarbo unta kini siya apan dili ngadto sa Dios. Roma 3:27-28. Karon, unsa na may angay natong ipanghambog? Wala. Nga naman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Kundi tungod sa iyang pagtuo. Kaya maigi atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinagi sa pagtuo o dili pinagi sa pagtuman sa balaod. Now, kung si Kristo mao man ang mihimo sa tanang buhat aron ikatanyag ang atong labihan kadako nga kaluwasan, unsa man po diay ang ikapasigarbo ni Abraham? Unsa man may tabo sa kahimuan sa tao? Unsa na may tabo sa mga mayong binuhatan alang sa kaluwasan? Wala na kana sila'y labot. Di ba? Okay. Now, sa pagpadayon ini, ang paagi sa kaluwasan magpabilin nga mao gihapon sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Sa wala pa o sa humana may tabo ang krus. Diya sa Roma 4:3 nagkanayon ang pulong sa Dios. Kaya ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios, pagtuo sa Ginoo ha, Genesis 15:6. Ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Gaisip o gipagmatarong. Now, ang pagkamatarong sa Dios, His perfect justice, righteousness. Ang pagkamatarong righteousness, okay? Ang pagkamatarong sa Dios gihatag o giisip ngadto sa kaayuhan ni Abraham, pinaagi sa iyang pagtuo sa Ginoo. Apan unsa naman kadtong nang limbasog sa pagbuhat o igo mga maayong binuhatan aron mahilangit. Roma 4:4, ang tao nga nagtrabaho alang sa iyang kaluwasan, suhulan. Apan ang suhol, dili maisip
alang sa kayuhan nga gasa, meaning grasya, kay iya mang gihaguan. Now, bisan pa nga ilang gitrabahuan ang pag-angkon sa pag-uyon sa Dios nga sila maluwas, magpabilin gihapon sila mga utangan. Dili gayud makalingkawas ang tao gikan sa paghukom mga dayon kung wala ang grasya sa Dios. Roma 4:5. Apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan alang sa iyang kaluwasan, kundili nagsalig hinuon sa Dios. Kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala, siya isipon gipaangkon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Now, ang pag-isip sa Diyos nung pagkamatarong ra, ang musangpot ngadto sa pagpanghimatuod kaniya nga mituo kang Kristo o nagatangtang sa balabag sa tawhanong pagkamatarong. Now, atong isugutan kining bahin sa pagkatagbaw sa kinaiya sa Dios. Now, kung ang Biblia maghisgot gani og himaya sa Dios, kini may kalabutan sa iyang kinaiya o sa iyang pagkasiya. Ang kausahan sa mga hiyas nga nagaila sa kalainan sa usa ka persona. Ang matang sakop sa balaang Trinidad, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo na nag-iya og sama og maurang mga kinaiya, hingpit nga kabubuton, hingpit nga pagkamatarong, hustisya, gugma, kinabuhing dayon, pagkasayod sa tanan, pagkanas tanang dapit, pagkalabawng makagagahom, dili na mausab og kamaturan. Now, kining maong mga kinaiya, pulos kini bugos, absolutes. Ang kinaiya sa Dios hingpit ug walay pagkakompromiso. Ug busa, dili makapapas ang Dios sa atong mga sala. Gawas kung matagbaw una ang iyang pagkamatarong ug hustisya. Unsa may minus niini, makabsan ra sa iyang himaya. Roma 3:23, nagkasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios. Now, ang sala, usa ka pagtampalas, pagpanamastamas o pagbugal-bugal sa hingpit nga pagkabalaan o pagkasaligan sa Dios sa iyang pagkamatarong o hustisya. Sanglit na kasalamang kitang tanan, pulos kita dili gayod madawat sa Dios. Isiya 64:6, Roma 8:8. Wala gyud siya labot sa sala o sa pagkadi matarong. Ang pagkamatarong sa Dios kinahanglan nga mopahamtang og silot sa tao nga makasasala. Kung unsa may gikinahanglang ipatuman sa pagkamatarong sa Dios, tumanon kini sa hustisya sa Dios. Kinahanglang hukman ang sala. Now, ang Diyos nung panalangin sa kaluwasan o Kristuhan nung pagkinabuhi, dili makabubo pinaagi sa tubiriya nga grasya, meaning the doctrinal term niini mao ang unsa tubo sa grasya. Mo nag-iingon lang nato tubiriya nga grasya, ngadto sa tao hangtod matagbaw una ang pagkamatarong o hustisya sa Dios. Unsaon man day pagluwas sa Dios nga Amahan ang mga makasasala nga dili makompromiso ang iyang kinaiya. Unsaon man pagkatagbaw sa iyang pagkamatarong o hustisya. Mao kanang pangutana. Sa kaniadtong wala pa ang tanan, in eternity past, mihimo ang Dios og usa ka harianong desisyon sa pagtagad sa taong makasasala pinaagi sa grasya. Ang hingpit nga pagpadayag sa iyang Dios nung gugma
o pagkakasaligan. Ang Dios nga mahan, misangkap o usa ka plano nga diin makapanag-iyag dayon nga relasyon ng tao ngadto kaniya sa walay pagkompromiso sa iyang kinaiya. Gipakita sa Dios ang iyang gugma ngadto sa kaliwatan sa tao sa dihang ang Dios nga anak si Ginoong Jesucristo nahimo nga puli kanato o gihukman didto ibabaw sa krus tungod sa mga kasalanan sa tibuok kalibutan. Masinugtanon siyang mipuli sa atong dapit o sa pagbayad sa silot sa atong mga sala. Walay sala sa iyang pagkatao, ang anak mitagbaw sa ipatuman sa pagkamatarong o justisya sa Dios nga Amahan. Tungod kay natagbaw man ang pagkamatarong o justisya sa Dios sa buhat dito sa krus sa iyang anak, ang Dios hingpit nga makiangayon sa pagpasaylo kanato. Nakasabot ka? Sa diyang natagbaw ang kinaiya sa Dios, mihimo ng ipahidahili ngari kanato ang mga panalangin sa kaluwasan o sa Kristuhanong kinabuhi pinaagi sa unsa tubo sa grasya. Now, karon mo tuta sa paghisgot bahin sa pagpasiguli. Menong danon pag-ayo kini. Karon paminaw. Ang buhat ni Ginoong Jesucristo nga nakahatag o katagbawan sa pagkakasaligan sa Amahan, gitawag ta og pagpasiguli. Ang bahin nga nagatagad paingon ngadto sa Dios. Gihatag siya, ang siya dinimo si Ginoong Jesucristo, gihatag siya sa Dios aron pinagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagka mapailubon, wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Roma 3:25. Ang pagpasiguli, ang pagpasiguli, Griego kining pulong nga hilasterion. Mao kini ang Greek word hilasterion, pagpasiguli. Nga gihubad usab og dapit sa pagpasaylo sa sala. Diha sa Hebreano 9:5 nga nagkahulugan og pandong o dapit sa pagtabon. Ang dapit sa pagpasaylo sa sala, mercy seat, mao ang pandong ibabaw sa sudlanan sa kasabutan didto sa labing balaang dapit sa tabernakulo sa Israel. Ang sudlanan nga usa ka kahon ginama og kahoy. Excuse me. Ginama kinig kahoy nga akasya nga giputos og bulawan. Okay? Di kini naghulagway sa pagkadili kasagaran nga persona ni Ginoong Jesucristo. Ang kahoy nagahisgot sa iyang pagkatao. Ang bulawan sa iyang pagkadiyos. Okay? Sundan ni. Kining maong sudlanan, may sud nga mga kasulatan sa balaod ni Moises. Sungkod ni Aaron nga tubuan og mga dahon. Ang banga nga bulawan nga gibutang sa mana. Kining tanan nagasimbolo sa nagkalainlaing aspito sa kasalanan sa Israel sa iyang pagsalikway sa grasyang pagsangkap sa Diyos alang sa nasod. Now, ang dapit sa pagpasaylo sa sala, mercy seat, nga giputos og puro bulawan, mao'y nagatabon sa mga ilhanan sa sala. Nagatubangay sa usag-usa sa isig kakilid sa lapit sa pagpasaylo sa sala, maong duruha ka mga binuhat o kirubin. Ang usa nagarepresentar sa pagkamatarong
ug ang usa hustisya. Now, sa ilang pagdungaw sa dapit sa pagbasaylo sa sala, ang mga kirubin walay makita nga pagka makasasala sa tao nga girepresentahan sa mga sud sa maong sudlanan gawas lamang sa dugo. Okay? Gawas sa dugo sa hinalad nga mananap nga nagatabon sa sala nga giwisik ibabaw sa banga nga bulawan. Now, makausa sa usa ka tuig sa adlaw sa paghinlo sa sala, Yom Kippur, mo kana ang Hebrehanon nga pulong. Ang labang saserdote, okay, the high priest, muhimo kini og paghalad una sa usa ka baka, unya usa ka kanding. Muson kini siya nga mag-inusara didto sa labing balaan nga dapit. Dala na ang dugo sa baka aron sa paghimo o paghalad sa tuyo sa pagpapa sa iyang kaugalingong mga sala pinaagi sa pagwisik sa dugo didto sa ibabaw sa dapit sa pagpasahilo sa sala, mercy seat. Unya, mubalik ini siya, dala niya ang dugo sa gihalad nga kanding aron sa paghimog pagpapas sa mga sala sa katawhan. Levitico 16:14-17. Now, ang pagkamatarong o hustisya sa Dios mudungaw ngadto sa maong dugo nga nagatabon sa dapit sa pagpasahilo sa sala ug natagbaw kini gumikan sa maong seremonya. Kining naasoy nga tuluanon nagahulagway ug nagarepresentar sa nati nga karnero sa Dios. Juan 1:29. Kinsa gihalad didto sa krus, ang dapit mismo di natagbaw ang pagkamatarong o hustisya sa Dios. Now, ingon nga ang paghalad sa mananap nagalarawan sa umaabot pa nga paghalad ni Kristo mao manusab ang pulong dugo. Roma 3:25 nagahisgot sa paglarawan sa espirituhalo niya ang kamatayon, ang buhat niya sa pagpapa sa sala. Niadtong higayon nga ang hingpit nga Dios ug tao mibayad sa silot sa mga sala sa katawhan dito sa krus, ang pagkamatarong o hustisya sa Dios nga Amahan natagbaw. Okay? Now si Kristo gipasundayag sa publiko dito sa krus, ingon nga atong dapit sa kapasayloan sa sala. Ang iyang pagpuli nga kamatayong espiritual mao'y permanente nga nagabayad umitabon sa atong mga sala. Sumala sa gihulagway sa dugo nga giwisik dito sa dapit sa kapasayloan sa sala, mercy seat, dito sa labing balaang dapit. Hebrehanon 9:12-14, Hebrehanon 10:4. Karon, natagbaw ang Dios sa gibuhat ni Kristo dito sa krus. Ug may hinungdan nga ang sala dili na babag bahin sa iyang relasyon ngadto sa katawhan. Kung ang buhat ni Kristo dito sa krus mao ray gikinahanglan alang sa katagbawan sa Amahan, kinsa may makaako og pagdugang niya na pinagi sa ilang kaugalingong mga buhat. Ang buhat sa kaluwasan hingpit na. Nakadungog ka? It's complete. Juan 19:30, Hebrehanon 9:12. Natagbaw na sa dayon ang Dios tungod sa sakripisyo ni Ginoong Hesukristo. Now, karon ato ra hisgutan kining bahin sa kahimtang ni Adan. Ang kahimtang ni Adan gisulbad pinagis kahimtang diha kang Kristo. Una sa tanan, ang katapusang suliran nga naa sa balabag talis tao sa Dios mao ang atong pagkahimutang kang Adan. Ang atong kahimtang ba?
Ang unang binuhat nga tao, maong nango nga representante sa kaliwatan sa tao. Sa ato nang nakita, ang tanan nga kaliwatan ni Adan mahimong makabarog o makalumpag uban kaniya og diha kaniya. Pinagi sa iyang tinuyo nga pagsupil, willful nga pagsupil. Okay? Pinagi niya sa iyang tinuyong pagsupil ang sala o kamatayong espiritual mi dangat ngadto sa tibuok nga kaliwatan sa tao. Ang tanang mga tao nangamatay tungod sa ilang paghiusa kang Adan. 1 Corinto 15:22. Ang giog sang putana niya na, kita nahimulag sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. Episo 4:18. Nangatao diya kang Adan ang mga kakulangon sa atong hamubo nga kinabuhi, nagahatag kinig usa ka babag sa bisan unsang relasyon ngadto sa dayon nga Dios. Ang atong pagkahimutang kang Adan nanginahanglan og paghukom ingon man kamatayon. Aron kita magakinabuhi uban sa Dios hangtod sa kahangturan, di kinahanglan ta ang pagpanagiya sa iyang hingpit nga pagkamatarong. Ingon man sa iyang kinabuhi nga wala na katapusan, eternal life. Ang usara ka bag-ong pagkahimutang diha kang Kristo maoy sa iyang magagarantiya sa pagkamatarong ingon man kinabuhing dayon. Aron sa matuod nining kahimtanga, gikinahanglan ta ang pagsud sa usa ka relasyon ngadto sa Dios nga Amahan, pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Kining maong bag-o nga relasyon magasugod pinaagi og pagtuo kaniya. Banhawon ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa diha kang Kristo. 1 Corinto 15:22. Now, karon atong tutukan ang pagkahimutang diha ni Kristo. Si Hesukristo kinsa gitawag nga katapusang Adan diha sa 1 Corinto 15:45, mao ang nag-una sa usa ka bag-ong espirituhanong kaliwatan, mga magtutuo nga nadugtong na iusa kang Kristo. 2 Corinto 5:17 nagkanayon, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, espirituhanong kaliwat, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Now, ang daan nga mga butang wala magpasabot og mga karaang batasan. Ang nasoing bag-ong magtutuo na nag-iya pa o kinaiya magasasala, ayaw gyud kalimti na. Ug nunot niya na, mao ang iyang karaang mga batasan. Ang magtutuo, wala mahimong bag-ong binuhat gumikan sa unsang iyang nahimo, wala ba mahimo, kundi gumikan sa unsay gihimo sa Dios alang kaniya sa higayon nga siya naluwas. Ang mga daang butang nga miagi na, mao kadtong mga utang nga nagbutang kaniya luyo sa balabag. Ang mga bag-ong butang mao kadtong mga talagsaong kaayuhan nga naangkon sa magtutuo tungod sa iyang pagkahimutang diha kang Ginoong Hesukristo. Niya nang higayuna, mamutuo kita ni Ginoong Hesukristo, ang Espiritu Santo mubutang ka nato sa paghiusa kang Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. 1 Corinto 12:13. Now, unsa maning pagbautismo sa Espiritu Santo? Okay. Ang pagbautismo sa Espiritu Santo mahitabo kini sa higayon sa kaluwasan, at the point of salvation.
ug nagaila sa matang magtotoo uban sa persona ni Jesucristo. They are identified with the Lord Jesus Christ. Dili kini makita ni bation. Ang Espiritu Santo mubutang sa magtotoo sa iyang paghiusa ngadto kang Kristo. Usa ka paghiusa nga dili nagayod maputol og nagagarantiya og kaluwasan sa magtotoo. Now, sugod nitong higayuna. Sugod nitong higayuna og hangtod na sa hangtod. May usa na kita kaniya kang Ginoong Jesucristo. Okay, barugi na. Ang atong pisikal nga paghimugso, our physical birth, ang atong kahimtang diya kang Adan, dili nagayod suliran. It's no longer a problem. Uban sa atong pagkatao pag-usab, our being born again, ang kinabuhi ni Kristo, maato ng kinabuhi. Ang Kristyanismo, God, usa ka relasyon kini ngadto sa Dios. Dili kini usa ka relihiyon o pundok. Ang atong bag-o nga pagkahimutang nagagarantiya kanato og relasyon nga dayon diha kang Jesucristo. Nagaambit kita sa iyang kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:11-12. Nagaambit kita sa iyang pagkamatarong. 2 Corintios 5:21. Nagaambit usab kita sa iyang pagkapinili. Episo 1:3-4. Nagaambit kita sa iyang pagkaanak. Galacia 3:26. Nagaambit kita sa iyang pagka-manununod. Roma 8:16-17. O sa iyang pagkapari. Hebreano 10:10-14. Nagaambit kita sa iyang pagkaharianon. 2 Timoteo 2:11-12. Diya sa 1 Juan 5:11-12. Ang pagmatuod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug ganaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mo dawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Now, sa gihulagway bahin niini, ang lingin, kung imo lang hulagwayon, there is a circle there, upper circle, ang lingin nga tuwa sa itaas. Kini nagalarawan sa atong bag-ong kahimtang, ang atong paghiusa kang Ginoong Jesucristo. Kining maong dayon nga paghiusa o relasyon, nasandig lamang kini diha sa pagkakasaligan ug buhat sa Dios. Dili sa atong mga binuhatan, dili. Ang atong paghiusa diha kang Kristo, nagatangtang sa atong kahimtang diha kang Adan. Nagahatag ka nato og kinabuhing walay katapusan nga iyaha sa Dios ug musa nagabungkag kini sa katapusang tisa sa balabag. Minum ka, the last break of the kanang balabag. Okay? Ang atong dayon nga kahimtang diha ni Kristo, dili nagayod mawagtang bisan kanusa. Nakadungog ka? Di na mawagtang. It's intact forever. Now, ang lingin dito sa ubos, bottom circle, kini naghulagway sa pagpakigabitay sa magtotoo diha sa Dios dinhi sa panahon. Ubos sa pagdumala, sa pagpuno sa Espiritu Santo. Now, sa higayon nga makasala ang magtotoo. Now, kini basic doctrine kini. Sa higayon nga makasala ang magtotoo, mawa diha kaniya ang temporal nga pakigamitay, ang pagpuno sa Espiritu Santo, ug nga mahigawa siya gikan sa lingin diha sa ubos. Pinagi sa iyang paghingahan sa tago, okay? In secret, iya lang isugid
ang iyang mga sala ngadto sa Dios Kamahan. 1 John 1:9. Ang magtotoo mupauntol balik ngadto sa lingin diha sa ubos. Bisag unsa pang matang sa sala nga iyang mahimo, ang magtotoo di nagayod mawaddan sa iyang pagkabutang diha kang Ginoo Jesucristo. Now, uban sa pagkabungkag sa katapusang tisa sa balabag, wa na gayoy babag ang makapahimulang sa tao gikan sa Dios, wala na. Ang mga suliran bahin sa sala, ang silot sa sala, ang pagkatao nga pisikal, ang pagkamatarong sa tao sa iyang kaugalingon, ang kinaiya sa Dios ug ang kahimtang sa tao diha kang Adan, kini silang tanan nasulbad na tungod sa buhat ni Kristo dito sa krus. Ang pagkatangtang sa balabag gitawag kini og pagpasig-uli, reconciliation. Hinumdumi nga kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutana nga walay paglaom ug walay Dios. Apan karon naiusan naman kamo kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo ang kamatayong spiritual nga iyang nahiaguman. Kay si Kristo gayod mao ang atong pakigdait, irene, kalinaw. Gihimo niya ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi siyang kamatayon. Giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo. Lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makabuot ang pakigdait. Okay? O makabuot, dili kay makabuot, kundi na makabuot ang pakigdait ay rene, kalinaw. Pinagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa, apo katalaso, gipasig-uli, kita niya, diha sa unsa ka lawas, o gipang-uli, gipasig-uli kita, ngadto sa Dios, ug sa ingon niya na, gitapos niya ang pagdinom tanay. Episo 2, 12-16. Now, adunay pipila ka mga pulong sa Griego nga nagapahayag sa doktrina sa pagpasiuli. Now, ang pulong katalaso nagpasabot kini og pagpasiguli. Ang pag-usab sa usa ka tawo gikan sa kahimtang sa panagbingkil o panagbatok ngadto sa kahimtang na sa panagdait. Ang pinadako nga porma nining mao nga berbo apo katalaso nagkahulugan usab og pagpanag-uli pinaagi sa pagbalhin gikan sa orihinal nga kahimtang sa pagkalaglag nga kamatayong espiritual ngadto na sa dalaygong kahimtang nga kaluwasang dayon. Ang Dios mao kanunay ang hilisgutan ining duruha ka berbo. Siya ang tinubdan sa pagpasiguli ug ang tao mao'y nagadawat sa pagpasiguli. Ato ning ipanayon ugma. Dinhi lang una kita kutob pagkakaron. O ayaw say pa ang sunod niini ugma sa atong pagpadayon, sa paghisgot, bahin niini atong uluhan, adding to the gospel a great danger. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, salamat sa imong grasya nga imong hatag kanamo nining adlaw ug hinaw nga kini madugang sa mga kamaturan nga niya na napundo sa among kalag. Hinaw nga kini magatuyok-tuyok na dinhi sa among
panimuot aron amo kining magamit sa mga adlaw panginabuhi. Salamat sa mga significance of the things we have taken up today. May God the Holy Spirit make this reality sa among kinabuhi. Mahimong panalangin ug imo kaming dadon ugma dinhi aron kami magkapadayon nining among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.